Di na balabas, abak pa'y da Violi kan Angie, tipudpud nung agabsat. Ta tinulungan ni Violi ni Angie ang nagadal, aging ka itinagturpos. Idi mang isuron ni Angie, isumot tinagigastos iti panagadal ni Violi. Nagtulag dagiti dua, nga awan makiayan-ayat, aging ka itisanda ang makaturpo sa dua. Agpada nga ulilan da Violi kan Angie, gapo tanairaman dagiti patpateg da iti biyag ang nagapuran, itinapasamak a landslide iti lugar da. Inaklon maten ni Angie ni James, nabayagan nga agdatdaton kan kuana. Imbaga na ito'y kini Violi agayam na. Ita papagayam, denggan tituloy ti makalawa sa pakasaritaan tayo anapauluan. Dua a puso. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Anya na kinasayaat mo? Nakaawat ka unay, bes. Iso ang maawatak data, bes. Basta no anya ti pagragsakam, at tuyak amang suportakan ka. Iso na lang ta. Anya, bes? May ikaw ak, friend. At dan nobyo. Ang mga no... napatpatit ton, jay nobyo nga misya kagayam mo. Daita ti saan to ang mapasamak, bes. Mapukaw kunto ti amin, basta saan asika agayam ko. Patpatgan ka unay, friend. Patpatgan ka mat, my best friend. No siya, di naktupulos mauray nga agbalbaliw. No pa'y, nagbasulakin ka. Tadyak tinungpal titulagan ta. Awan anyaman na. Tay ko na dagaron. Tao lang tayo. Damadlaw ko, pare. Anyamanan. Manipod at danog yan. Kanain ng tipagwapom. Hey, uy, inspirado ka niya, ha? Alna ka man. Ruganak manan ako na. Takit maganin. Bisin mula dayta. Sige, ala, mapatang araw din. Oh, ada tiks ko. Ne, ang mga nuno GF dayta, kumain ka na ba? Wow! Umapalak, pre! Sana all! Surdo. Mapantaman langin. Sutil ka talaga. Maragsa ka na kalaan para king ka, si Kaman. Okay, thank you Ngamkas itin ako na. Awisim ki, di nagkasal kayo na Awan pa'y dati ti plano mi. Madanon to. At to yan tibayad ko iti abang mi itaabulan, nana. Agyaman na Angie. Sobramat na ito'y. Uy, nana. Nayon na kung ti abang mi. Taadamot tin trabaho. Nababaunay ti abang mi asing singirin nyo. Ikat sa anak mo't nagpampanayon balasang ko. Ay na, no anyaman ti bang mangagyo kinitatayo anato? Ay di yung ikaskaso. Uy, nana. Di kayo matanagan. Amuyo mo ti ugali na. Sumanao no kasi makainom. Ay, paspasensyaan nyo lakuman. Pudnumot nga min, nana. Nagbasit ti singsingiran nyo nga abang mi. Ay na, awan na ita. Kinapudno na. Mababain kami itigayam ko. Ngamin, adun ti na itultulong yu kada kami, nana. Kastala ang tibiyag ako nada balasang ko. Maawatak ti kasasaan yung agayam. Ken, oray ti kadwami nga agab-abang. Madlaw nga agimimon kada kami. Tapay kano ang nagdakkel ti singsingiran nyo nga abang da. Idinto tada kami kat basit laeng. Talaga matadakdakkel ti abang da. Ta nalawlawa nga adayo ti kwarto nga babangan da. Ken, saan la aday ta? Maawatak ti kasasaan tiyo. Nana. Alam kiti da ito'y idulin mo. Ala,
Hayaan nyo, nana. Basit mo't laang tinayon ko. Kwartayo dayta. Nay, sigurado ka. Uy, nana. Alakit, agyaman ak nga rod Kat na imbag mata na regular kagaya man iti pagadalan ang pangisursurwam. Kasi ni Apo Diyos, nana. Nasaya at no kasta. Ala, agan anos ka balasang ko. Nagasat ka ta nakastrik ka iti pagadalan ti gobyerno. Girl, I need you. I need your love. Adaman damagag, bes. Ano dayta, bes? Saan ka kumaama po, Ben, ha? Apa yan nagustuhan ni James? Umuna, nasingpat kan naanos. Maikatwa, man nakaawat. Kan maikatlo, syempre, pogi. Sana all. Nabayag ka din, anakad kadwam? Wino, nakukuyog mo dayjay alalaki? Wan, agad-adalak pa'y laang idi. Napingat nga agarom kanya. Edi wow. Kat no apayan ako na ka man nakaawat. Naanos ang naguray. Sigurado ka, anasingpot dayjay. Amangan mo't no italaang. Taado, ti kakasta alalaki itan friend. Friend? When friend, saan ka unang agtalakan kwa na? Anya? Ti amom, nasingpot. Ngam singpot kita blang gayam. Ngam inton na alad ang ti kay kayat da. Ang mga nagbaliw ton ti aplaw ti angin. Ala, saan mo't siguro, bes? Madlaw mo't anasingpot ni James. Kat, inam-amuna kan kadagiti dadakkel na. Saan pa'y? Kan, oray no ibaga na dayta. Saan ko pa'y akayat? Ha? Apay mat? Saan pa'y nakasaganan niya? Di taom friend. Liklikam ti kanayon a makikuyog itinubyom. Ta, amangan no mailawan kayo. Ala, dayta, tila ibagbaga na. Malaksin ano talaga akayat mo ti makiasawa. Awan, mabalin ko. Friend, jak mabalin nga aramidon dayta. Agingga asaan ka ang nakaturpos iti panagadal mo. Promise, bes. Agyaman ak, friend. Saan ka ngagdanag? Ta saan amasayang ti bannog ken sakripisyom? Agyaman ak, friend. Good luck kadata. Nagapa ba rin na yabakait? At ba rin igim mo a plato kang malukaw? Dita kwarto da anje ken viole. May marad. Parigo ka ba rin ka nakwara? Taado mo tayo linutok amasida. Padigo ka la, padigaw. Doa sinula, unay na ganyan a borders mo. Kain ka patiguan. Ay, di ka mabutag sa iti kastala kay. Di ka lamaasyan ka na ganyan mabalasang. Isu na lang arudan, piman nagbibiyag, taulila damot na demang. Ray, uray na naman. Anya? Apa isu na lang kaya tiawan na nakil na. Uray mo't data. Natayan na gini dadakil ta. Nagulima ka man di talaklakayan. Di mo amot di bagbagam. Nabartek ka man gaminin kat. Ay, kastamlatan na kanayo. Siyak manan ti pangituro gabi ti topi ka. Kitagidjay paborito a borders mo. Ti magsasalitaan ta. Ay, mangang kakit din. O anya, idasaran kaan. Imbag no at napaidasan mo amakan. Kano impadigom sa amin namin. Anya nga impadigo amin na sasawamot. Ado, tilinutok. Danag aya. Imbes ko mga isudat yung padigo ka na ta. Tanda trabaho na. Isuda mo ti padpadiguam. Ay na, nila ang anjit at trabaho na.
Salbagkit day. May ramraman na tao nga saksakripisyaw. Nagadukit sa umo na ya. Isuman, puno mo ti kurak sana ya. Di mo man pakibibiyangan dagi jay. Tasaan mo akab-kabagyan, Ida? Oh, sigamat lang tinangibagan ni Tinayta na. Saan mo akab-kabagyan ida? Hanggang kastaw na ti sayahat mo ka nakwana. Agasam na ita. Imbesa sinata, impanegomkit din ka nakwana. Anak mo aya, wano ka anak kami na. Nakasta titratom ko nakwana. Hey, sumardeng kan, lato. Saan kan nga sa uti kasta? Ang mga numangag na kapay. Kanya ko ba? Puno mati magbaga ka nga. Huston! Ala, idasaran kan tamangan kakitay. Sige. Agidasar ka nga roder ta mangaldan. No kwarta lang tinapatigkan ka, saan? Para kanyak, ad-ada apakaragsakak ti panang tulong ko, iti pada ka tao. Dumagas ka pa ya? Saanin? Tama nga no, makita nakdigay mo. At pagsasawan nakiti. Sana kasta ni Violi. Nasingpot day di agayim ko. Yung amo ka kan ko, na. Saanin? Inton maminsanin. Sigurado ka? Di kan dumagas? Wen, next time ton. Agyaman nakiti pa nang itulod mo kanyak, ha? Okay. Bye. Love you. Love you too. Sauce. Das pakay. Anya manon, data sirsiripom di talaklakayan. Ti may isa paborito border mo. Apay manon, asino kadakwada? Ni Anjay. Adda nang itulod kin kwa na adikot chay. Anya? Uy, nasiputak. Sakbay adim saag, nagtastoy da. Ay, salbag kalaklakayan. Anya dayta? Pagsabsabatan mo tido atam mo daw sa paatidugam ta subil mo? Ay sus, nagkapoy ka na aya bakit? Naging nakagda. Anya? Ay, umapal ka? Laklakayan. Sigurado abak ng dadya lalaki, tadikot chay. Kat, anya kumaita. Ay, iso nga ingatom ti abang na. Anya, dayta man ang tibagam. Girl, I need you. I need your love. Pulos, ajak namnamaan, bes. Ti, anya, bes? Baknang, naka-wheels. Saan met? Saan atay nginginaan a kotse tay kotse na? Kan gagangay nga empleyado iti may sa aprebado a kumpanya dito'y syudad. Kasta ka di? Saan man ta na din magas dito eh? Mabain ka no ken ka, bes? Sino ti kabain na? Siya? Ken, amangan no sermonam ka no. Ada ka di panggapuak amang sermon ken kuana? Awam kit di nga. Basta, mabain pa'y ka nung agpakita ken ka, bes. Anyan? Amo na nga men no kasano ti kinaklose ta iti tunggal maysa. Amo na ka di iti may papan iti family background mo. Wen, awan tinlimlimod ko ken kwa na, bes. Kasta ka di? Inistoryak ti si bubukal ana pasamak. Nagbilib nga rod ka data. Man-mano ka no ti agaya makas ka data. Madlaw ko anaragsak kay ti BF mo. Sapay ko mataag na nayo na kasta. Day tamo ti kanayon ko nga ikarkararag iti Diyos, friend. Bes, Nulukon nak ni James. Tsaklaan mo na niya ti pagbanagak. kunang mata na singpat. Iso nga ada yung nga rod ang mapasamag ti pagbupot nga. Sapay la kumabes. Good luck, bes. Ulitat. Anya man na pagragsakam.
Nakasagana ak amang suportakan ka. Thank you, Bes. Talaga agayom ka, Ngamin pulos adi pinanawan. Anya ko matserbi, tinagkaduan ta. San ka mo madanagan, Bes? Tulungan ka aginggat makaturpos ka. Anya di ko na mga ibagan, Bogs? Kuha pre, nakita ko ti picture ti kayan ayat mo. Oh, nakakitamat. Na-search ko ti Facebook ti kayan ayat mo. Anya? Ay na, talaga gaya man napintas si ka. Una. Kwa pare. Friend request mo Kuha pre, mabainak sa? Pagbahin am kumamot, si Kapay, dagdabain na. Joke lang Agbalinto na kumarim na dyan. Anya? Siyempre, agumpari ta. Pari tinawag ta. Iso mari ko nam tumutan iti kayan ayat ko. Ay mo na niya. Pre, awang kadit kabsat na balasang da dyan? Si ka talaga. Igaraw mo manan, tikin na sutil mo. Amangan no, ada kaing ingas na kabsat na. Agmay-may sa lang nanji. Sayang. Jay kayom na Ngayon pa'y nakita. Ito pa'y kanayo ng istoryan kanyak. Gayam? May mayat no kabsat na pre. Tas sigurado napintas mo't laang. Awan nga rod kabsat na. Ngambayam. Tadya ito kayim na tiyam amukin ka. Napintas nga tamot akas king kwa na. Diya ka mo. Depende iti panagkita na ita. Ore ko na ka napintas. No, sana napintas king ka. Ay awan mabalin. Sa bagay, puno da ita. Depende iti tao da ita, pre. Gusto ka. Tada napintas kanya, gamiti sa bali, saan? Wan, pre. Gusto ka. Ngam para kanyak, saan ati akin ruwar alang ati kapatgan? Ngam kidi, ugali ti kang runaan. Dahito iti balay mi. Dito'y gayam ti balayo. Wan. Naibag kayo pa'y adda balayo. Ngamta kami. Nagaburan idi naglandslide ka po iti bagyo. Basit la to'y balay mi. Tinapatag, adda pag naadan nyo, asaan kayon nga gababang. Wan magkidiya. Nanginang agpaiso ti abang itan dito syudad. Pudno dayta. Ado nga minan dagiti umay agnaed. Nangruna dagiti estudyante. Gayam, niti kahit mo. Coffee, tea, or juice? Anya? Oray, anya. Saan ka napili iti mainom? Arak kahit mo? Sika, Saan nga gininom iti arak kanya? Joke ko lang. Ayun no kahit mo, ada mo trade wine dita. Sanan. Okay, Rod. Mabit lang Agtimpla kiti Diyos. Kaduan kan. Agawid akong James. Madam naman to. Itulad kanton. I love you, Angie. James, narakop na kumatan. I love you. Sorry. Saan masargaran tirik na? Diyos ko. Agawid akong James. Madam naman to. Itulad kanton. I love you, Angie. James, narakop na kumatan. I love you. Sorry, ngamdi akong masargaran tirik na. Diyos ko. Ayahetan ka. Sikati amin ko. Umunakan mauding ayat ko. Saan, James? Indoron na ka. Sorry. Dak kaya ta mailawan. Sana pa'y nakasagana para itiday tabanag. Ang tiga po na. Angie.
Sapay kuma, tasaan aday ta ti panggapwam agumura kanyak. Sapay kuma tamawatan nak. Dua ti kang runaan arason, no apay adyak pay kayat, James. Okay. Sorry, Matt. Lading itak. Ngam nailoyo sakit direk na. Sorry. Okay, amanak. Nakiayan ayatak ken ka, nga uray linabsing ko titulagan mi kan ni Violi. Kasta ka di. Ngem kuma, san matan alumbas pay dita? San pay apanawan? Okay. Maikadwa, apay, saan mo akayat anasinaw ti saklang mo iti altar? Saan ka ka din na makauray, James? Tilaan ka di bagi, tikal kalikagumam. Saan at tinasinaw a panagayat ko ken ka? Sorry. Kasi tinakunak. Nailoyo saklang itiriknak. Promise. Sana na maulit. Umampagsamot din na dyan, maestra. Ang damot kung ditulod kan kuhana, kat nakakutsipay. Ay, agtal na ka man, inton ko ang manghigda ka dita. Amon bibiyang mo ditan. Ay, asawaan dan samot din ni Anjay. Ang paknangata dyan mga asawa kan kuhana. Hanya ka din aya day ta sumsumro kiti utot mo alaklakayan. Apay akasamot tan tilawlawatan. Ay, masawkla ang muta. Ang marunga tapay na dyan. Abangan no, ang damot din asawa na. Anya? Ay sus. Sos, narigatan. Ay, bakit? Ado, ti maglukluko itan. Ibagad abaruda, hanggang gayam, adan putot na. Anya? Kanukas ta ti mapasabak. Ay, di pa ikot kabit na laang mo't niya Anjay. Di pa ikot agbalin akabit ta maestran. Ay, nakaadukan. Ay. Tay takot ngamin ti paglaingam. Nanyat makitam til pagturturungan ta panunot mo. Saan mo't Adilanta, adula unay ta pa nagpampanunot mo alaklakayan. Sapay pasigan negatibo na kita nga ibagbagam. Basol aya mo't tagtamag bakit? Agtamtamag aklaang ba't? Saan ka ngagdamdamag no di kat agpugpugto ka? Ikikami ti daka sa kay papanan dagiti makitkitam? Adi akit tayo abakitin aya. Ang muka, espesyal nga minda kije abambae ken kakay. Nga? Saan mo mo't akap-kapin ano na kijay? Ay, hagtal na ka man. Ipakat mo man ang takin naman naging bubukod mo. Kakaasyak na gijay. Masya na kiti kasasaad da. Taawan ka bagyanda. Tanagaburanda nga ron iti landslide. DJ Pico. Aniya? Mas ladi mo amot ipakasaritan ti biyag tamod. Isuasan nakadilawan no babalawan no kasjay tratok ka na kwata. Girl, I need you. I need your love. Hello? Bes? Apay? Ayan mon, Bes. Rabi na. Di ka di pa agawid? Ay, sorry. Jakmot na i-text ngagpayson. Ada gayam dito'y internet cafe. Ada i-research ko nga assignment ko. Ay, kastaya. O sige. Anyang nga oras nga gawid ka ngay? Rabi into siguron. Mga past 9. Ala, sige. Mabisinan ka ditan, Bes. Saan, Bes? Nagmerienda akitay. Kan, ada snack dito'y. Kasta ka di. Bes, rumor kami gayam ka ni James.
makilugan nagtun nga gawid. Apagiso, malpas kan tumiten. Dagasanda ka ditan. Sure. Thanks. Sige. Ag-text sakto nun alpasa kon. Naragsakan ni Violi iti imbagak. At least, dinan parikot pa iti pagluganan na. Una, Adayo mo't basit ti pagnanaidan na kan delikado ang magmag na ngagmaymay sa no kastuya na rabii. puno dayta. Dita lang mo, no maranaan na dagiti adik dita. James, sapsapulon na ka ni Boss Itay. Adan si baganakin ka. Ha? Mapangkanto nito opisina na. Wen, apagiso. Ado mo ti papirma aking kwana. Ayun gayam, nakita tayo na-upload mo ah. Sino di may sa akadwayo babae? Ni Violi, tigayim ni Angie Dejay. Iso, tibagbagam a best friend na. Wen, hindi lang kalman anam-amo kiti personal. Nagpintas. Agpadadaan na pintas itinubyam. Pare, mabalain. Ti? Imamunak tuman. Kunamidi, kabsat ni Angie ti sa pulum. Don't worry, pare. Ibagak to kin Angie. Sana all. Wow! Ore, sakto ti taya pare. Awisen tayo da ngagmerienda iti may sa kadag iti sikat a restaurant iti La Trinidad, pre. Sure. Sige, mapanak iti opisina ni boss. Anya di ko lang, bes. Inawis na ka ni James si Jibalayda. Wen bes, kat nagnervyusak si ka. Apay, Awan dagiti naganak ken kuana, wenno kabalay na. anya? Kat, anya di napasama? Awan nilimod ko ken ka, bes. Iti ka adami jay. Kalaat nga inarakop ken inagkan na. Anya? Ngam, agpatinggal lang jay, bes. Nagyamanak. Ta sana ka nagpailuyos itirik na ni James. Anya? Agyamanak ta saan anapukaw ti presensya ti panunot ko iti daydi agundaway. Induron ko, bes. Kat, nagpaitulod akon kan kuana. Ang mga sinubok na kalaang ni James. No kastaman ti panggap na, awan mabalin ko. Sa anak pa nakasagana para iti dayta. Adda obligasyon ko ken ka, bes. Apay asyak ti pinanunot mo. Imbis at ti pagragsakam. Naminsana na nagbasulak ken ka, bes. Sinalungasing ko titulagan ta. Awan kanyak dayjay. Maawatan ka. Ngam, ti kari, iso ti ropa, bes. Okay. Agyaman ak unay. Napudno ka unay agayem. Kasta akmat, bes. Saan ko maasyak ti makalabot iti panagragsak mo? Di nakpakadanagan, bes. Napatpatag ti panaggayam ta, ngem ti anyaman na banag ti rabaw ti daga. Nga uray maisakripisyo ti pakasegnan ti puso? Nga sana makauray ni James, awan mabalin ko. Saan ngagsakit tinakam ko? Simbang put kamat gaya man Viole. Wen, auntie. Adaman damagak balasang ko. Saan mo kumatagidaksan? Anya day di, auntie? Pudno ka di nga adan ka ayan-ayat ti gaya mo. Ay, kunak noon niya itayan, di damagan niyo, auntie. Ay, kaya't ko lang maamuhan. Di mo kumaibaga nga ada parikot. Kanayon lang amin nga itulod dyan nakakutsikat.
Awan anyaman na, auntie. Kaayan-ayat ni Angie ni James. Ah, kasta aya. Ay, tila pa kibibi ang akmatan ka. Kuwang amin. Concern lang amin kada kayo. Saan kayo nasabsabalikan niya? Maawatan da kayo, auntie. Agyaman kami di pa nangisakit yung kada kami. Pasensya kayhon. Nadamag ko laang matbalasan ko. Uwan, auntie. Awan parikot. Taga ano nga Genobio na. Pada nakadimot la abang isursuraw? Saan, auntie? Empleyado iti pribado a kumpanya. Ah, sa bagay, nahustuan mo iti edad. Nay, agad-adal ka pa'y matlaang. Biule. Uwan nga rod, auntie. Masapul ang makaturpusak. Alakat ipasnak mo ati agadal. Tuladam di kayem mo. Sala na kinubyo, iti nakalpasan, iti panagadal na. Kan, nakasarak, iti trabaho na. Dayta ti pagbilibak iti gayem ko, auntie. Ti kinapudno na. Nabayag ang nagaram kan kuan ni James. Agad-adal pa'y laidi. Ah, ngam, inaklonan. Uy, auntie. Naanos mo't nga rod aday di lalaki. Uy, auntie. Barang di nang tulog kun ti gayem ko. Ay, katuwan mo't Amo, da kayo iti gayem mo ti mapampanunot ko no dato Ha? Apa yan, te? Kasanong tungatan no makiasawa kayo ngagpadpada. Iti kapilitan nagsina kayo. Sapay ko tadin tumapasamak data. Ay sus, posible ang mapasamak ti kasta. Malaksid agbakbakit kayo nga balasang itigayim mo. Ante. Katuwad. Siyempre, no makiasawa kanton, hiyawid na ka, anti mga asawa kan ka. Kastamat, kinkwana. Awan may isungbat ko, auntie. Basta ti amok. Saan kami tong agsina itigayim ko? Dayawag ti kinapudno yung agayam. Agasam dayta. Imo na pinagadal mo. Aging ga iti nakaturpos sa kalpasan na. Idi nakabirok iti panggadan. Si kamat itahan ti pagadadalan na. Agpada kami ngamin iti kasasaad iti biyag, auntie. Ay na. Manmano ti kasta. Katkas iti nakunak. Dayawag ti kinasaya at tilinang inyong agpadpada. Abak yu pa iti pudpud nung agkapsat. Kan abakan nyo pa'y ati agkapsat. Tanudad duma. Adu ti agkakapsat adi agkikinaawatan. Girl, I need you. I need your love. Naibaga ni Angie, kasing oras si dismissal mo. Baga na ada kasing ka. Ala, kababainan. Sinukunak pa yan. Umahayak mo't lang iti boarding house yo. Ada ginatang ko apang rabyan tayo. Nagitik out taklangan iti restaurant. Anya? Kababainan. Awan rumba nga pagdanagam. Awan anyaman na dito eh. O sige, mapantan. Kumusta mo ti panagatal mo? Okay lang, Mat. Barang makaturpusak, Mat. Kayam dayta, si Kapay. Uwan, mabain akong kini Angie. Ni, Kapay mo. Nibaga na ti amin ng kanyak, may papan ka na kayo. Uwan ang mga siyak to tilapad iti ragsakyo. Anya? Imbes nga agasawa kayon, wino agkasar kayo kuman. San pa'y ang mabalinta? Pampanunutan na titulagan mi. Anya? Naibagak mat itigayim ko, asaan asyak tilapad. San ka ngagdanag? Maawatak ti sitwasyon nyo nga gayam.
Nini. Apa yan? Madinsa mo itong tilugan ko. Ay, nagintip mo tan. Apa yan ay? Sakit adayo ti talir dito eh. Apa yan? Salbag da ti aluganin, kababayin pa din. Nairna pa din na nakalugan ka sa nagdadahil. Pasensyakan, Violi. Kababain. Naranapay mo ta nagpalya tilugan ko. Bad trip ti jalugan. Wala, napasubo ka na nagnag na. Okay lang. Anya nga ron. Ang mga nukayat nanti masukatan. Ha? Kumangarod ang awan mo't budget. Sige. Dito hindi pagurayan tayo iti taxi. Sige, James. Tiwanan ba naman diptot? Hay! Hay! Magka! Diyos ko! James! Aganad ka! Bes, sa dino ka din tiyan nyo. Nasukon na ka ni James? Wan bes, adda aberya. Ha? Anya nga birya? Nadadaal ti kotse ni James kat indagas min iti talyer. Bigat danto kanon nga aramidan. Anya? Agur-uray kami iti taksi itay. Kat ada nang simbarot iti bag ko. Anya? Ngam nakamatan ni James. Ada kami ita dito'y police station, Bes. Ay, Diyos ko. Okay kayo lang, Bes? Wan, Bes. Orion Milaang ama i-blatter ti amin. O sige, aganad kayo nga rod, Bes, ha? Oh, bye. Ay, naimpaglangan. Tawan tida ka sa napasamak kadakwada. Ano? Kasano nairubo ni James? Anya nga, Beria? Naglukot ti kotse ni James. Indagas min iti talyer. Bigat tanto kanon nga aramidan. Anya? Agur-uray kami iti taksi itay. Ada nang sikdot iti bag ko. Anya? Nakamata ni James. Ada kami ita dito'y police station. Diyos ko. Okay kayo lang? One friend, Orion Milaang ama i-blatter ti amin. Sige. Aganad kayo nga rod. Bye, Bes. Oh, naimpaglangan. Tawan dakdak sa napasamak kadakwada. Kasanon na nairubo ni James. Anya ti ko ng pare, nagloko tilugan mo? Wan pare. Sa pangasim man, tasukunan na kabigat. Una, ore kat malabsak mat ti balayo. Nakapapain pa ikiting ni Violi. Tisot katwak. Anya? Jesus, pagrigpunam sa amatan dagiti agayam pare. Uy, sana. Anya pagrigpunan mo ting ipagpagam. Pinadagas ni ang G, di kayom na. Kunak no agawan nakpay man. Anya dahil nasasawam. Sa anak mo takas tagayim mo. Rabak ko lang mat pare, si Kawan. Adak pa lang dito boarding house ta. Sige Pards, saya atam ha? Saya atam ka dyan. O sige pare, bye. Bye. Ngam saan nga umatay o kasta ti mapasamak? Nataar ni James. Kat anya ti amok no agkursonada mo tay jay abioli king kuhana. Madanaga na kita yan. Uray siya ka kasano no adda armas ti snatcher. Nya kay lagit din. Awan day jay. Kakaisuna nga dahat basit amo kiti self-defense. Siyempre, madanaga na klata, ha?
Kung naklanuan yan, tinapasamak kada kayo. Ay, pinagdanagda ka. Awanan bain ngamin tayo jay aman nipdot. Tinaktak na kami, friend. Tiya mo na siguro, kat adda awit mo adakkel agatan. Tanapintas tibag mo. Malas na, tawan. Ganaban na natiliw lang arudan. Awan pa'y naala na. Isupay kan naimbaglaangan ta da superhero akadwa. Oo. Ganyan to superhero itan. Saan mo ta? Punomat, nagpardas ka ngagtaray. Karatista ka pa'y gayam. Niyan. Unay mo tapan ang idayaw mo kanya kon Bioli. Mamati akto lang atan. Thank you manan bayaw. Ha? Oh, naman daytan ipag. Ay na, apo, lang agpay-pay sumat ka no. Agpay sumat. Ket maawatan ka itan, Angie. No apay atunggal kaduam ni James, ket kampanteng-kampante ka. Anya? Wanmat ngamin. Secured ka iti kaayan-ayat mo. Anya? Di mo baybay antigayem ko, bayaw. Talaga, mat. Urisan mong ibaga. San ko abaybay antipoon ti biyag ko, kan kirid ko. Kanumat. No adala ang daakas ang mapasamak kan kwa na bayaw. Agsungbat ka kanya. Anyan. Awan pagdanagam ko na kumet. San kunto abaybay antigayem mo. Nakasaganak amang isalda iti biyag ko para kinkwana. Di wow. Sana all. Ang langatan na gito yung dua. Promise. San ko asamiran ni patay para kinkwana. Nangag mo, bes. Iso anagasat ka unay. Iso adi mo matap-apaan kan isuksukat ni James, ha? Girl, I need you. I need your love. Nakapanawan ni James, bes. Naggasat ka talaga kinkwana. Agpaiso? Wan. Adda nga tapay kabsat na? Apay ti kapsat na. Ano, kasinsin na ko ma. Anya? Makiayan ayatak mat siguro no adda pa ikas kini James. Ha? Alan, ag-picture naman pa'y. Yes. Sakbay ang maturog ta. Sige. Ala. Ag-post kan. Okay. 1, 2, 3. Smile. Grabe ilang arutan. Agsel-selfie ta pa ilaang. Nga rod. Ngam sigot mo takas ti aramid ta. Nadatan dito'y kamata. San ka di? Unmet kat diya. Nan, kita man. Wow! Talaga ang nagpinta sa kanya. Hay! Imagkat na tibukod na tugaw. Pudno mo ta. Napintasak mo ta talaga. Napimpintas ka. Share mo lang. Ngam, awan napimpintas ka data. Agpadata napintas, bes. Anya? Sus! Sana all! Agduma talang ngamin iti beauty. Alawanan. Ay, kumusta kayam ti panagatan mo? Okay, asaan? Adda ngamin regrigat na. Ikarigatak. Dandanikan agturpos, bes. Bes, makatawon laangan. Agturpos akton. O sige, lalaingam. Tano makalpas ka. Tulungan ka ang makastrek iti pagisurwam. Ngam, nasken nga ipasam ti let exams. Ikarigatak, bes. Tapno saan ang masayang ti sakripisyong. Ay, noapay nga mina kinamaestra ti inala makurso. Kat imbag akmat anarigat ti trabaho akas teacher. Isumot ngamin at talaga ti kayat ko nga adalan. Amo na, agbabawi ak anangalay ti dayta a kurso idi.
Ngam awan ti maramidak at daditan. Iso panindiga ako na. Awan tinarigat, bes. No porsigido ka ang mga ramid, kan mang tunoy. Sa bagay mo kiti ha. Idi pa'y laubinga, kastanti kayat ko apagbalinan. Ala, sapay ko mga rod tamaanusam to ti agisuro akas kanya. Maanusak, bes. Makapabakit nga min ti agisuro no maminsan. Nang runa no pasig awulwal dagiti pupils mo. Naanasak mo't iti ubing, uray pa'y nga takasan nung ti kinawalwal da. Diyak tumauma amang isuro kadakwada. Sapay la kumaabes. Basta siya. Love ko da ito'y akorso. Kat magagaran akong nga agisuro, friend. Ala, sapay ko mga rod, takas nga agpaiso. Maturog kan. Masapa pa iti klase minton bigat. Ag-review akpay. Umuna kalatan. Sumaruno akton. Ito na ang araw natin. Adak dito'y restaurant na paborito tabes. Nakapila. Kasta ka di. O sige, ano sa mga rod? Taaglan sa konditi school. Sige, bes. Enjoy. Okay. Likewise, bes. Bye. Mabisin ako. Gumatang aklangan iti apple pie ken pineapple juice. Ta isun ti pangaldawa. Itay pa'y as sumanig ang ti kaduak ang nakapila. Sapay, kita kanya. Agpapansin samot. Re, mabay ka di ba eh? Oh, James. Violi, ada ka mat kayam dito eh. Ag-dine-in ka? Kumangarod. Pare, ilak-amon ni Violi ha. Okay, pare. Umay ka Violi, mapandag ko gawin. Urayin tan, itilamisa ni Bogs. Pare, ilak-amon mo nun. One parts, no problem. Isumot la pamilya ti rupam kanya. Ta nakitkita ka ni TFT. Makitkita kami dagiti ipopos ni James aladawan niyo iti nobyana. Kasta ka di? Uwan nga Rod. Mabait lang ha. Ada text message ko. Sigurado ni Angie Daytan Parts. Kumain ka na ba? Huwag kang magpapagutom, ha? Sana all. Sordo ka talaga. Pudnumot. Nagasunak no malum, wait kita. Ay, Violi. Pasensya mo ti gayim ko ha. Numero 1 asutil day da. Sana all. Nay. Damo tawag kon. Di mo ngamin in-text back kadagos. Isungay mawagan pare. Miss na kita. Bakit wala ka pang text back? Tal na ka man. Ni boss da ito yan nga. Tal na ka man. Hello boss. Girl, I need you. I need your love. Nagbayag matan ni James ang makisarita kini boss. Hindi nga tabos yo. Weno ni Angie. Wunkat nga taa. Amo matagitan. Siyempre, lunch break ni Angie iti pagadalan da. Wala. Nagasa tigayam ko itigayam mo. Nagasat? Pag ko naamat ang nagasat. Napintas, kan may sa professional. Kan amo ka napudno kini James. Ni James ti damo nga ayat ni Angie. Sapay la kumata saan matalok ko ni James. Ada yung aramidon dahi tayo tigayam ko. Tauray tigayam mo. Ni Angie, ti first love na. Agpaiso?
Kasladyak mamati, adi pa yung naadaan iti kaayan-ayat idi. Actually, nabayag kami ngagkabarkada. E di pa ila high school. Aging gay ti college. Ken naaddan kami iti trabaho. Talaga? Kastamot ka bayag ti panagkadwayo? Juan Bioli. Walang iwanan na talaga. Abak may pitag kabsat Oh, really? Adda nga ron mang sutsutil kada kami. Sino kano kada kami tilalaki wino bakla. Anya? Ang mga no damat nga agpaiso ti kasta kada kayo. Ay, awan Kinapod na, nabayag kami nga gayam kini James. Kahit nasa on, amumin titunggal maysa. Sige, mangantan. Mangkala nga. Unatan na mangan. Sige, mangantan. Nalpasa kun agi subsubo ak bayat ti panagistorya. At dapay ngamin klasik no madamdama. Bioli, adaman damagay. Ngam bit personal daytoy. Anya dayta? No addan kaayan-ayat ko? Awan pay. Amo, akas na tinabaga. Kasta kayo matalalaki. Dayta ti damo adamagin nyo. Ne, nag-on sentimental tilay pati ako nada Amok mat akasta kayo. Okay. Bioli, naggasat ba't ng tagbalin anobyo? Pagkunamat ngay. Anya kumati paggasatan na kanya. Napintas ka ngamin. Saan daan napintas? Nakapinpintas. Anya? Saan kalagayam asutil? Nalaing kapay gayam amang bola. Timang pasablog. Bioli, pudno na rabak ka. Ngam saan arabak tinaibaga? Anya? Wen, pudno ti bagbagak. Nakapinpintas ka. Nagahasa ti agbalin anobyo. Siguro, dagiti agdat-daton king kanya. Obvious ba? Sana all. Ay, sorry. Naipigsak mo't din nagkatawa. Ay, sorry mat. Tila madamdamag kon. Kat damo tapay lang anagama mo. Mas daawak. Okay lang. Amok mo't arabak amin nga imbagam kanya. Amo ka dinak patsyan kadagiti na ibagak. Ngam okay lang. Anya? Bioli, mabali na maala ti cellphone number mo. Kaya't ko kumati makisinangad king ka. Sus, awanin inalamon at dapay kat number ko. Anya? Nangaw ko magaya man niya. Sorry, rabak ko lang, Mat. So, mabalin? Sure. Sige day talaga yan. Iyag mo ta cellphone mo. I-type ko ti number ko. Thank you, Bioli. Ala, kon ti bagyo ita bulan. Di mo ni pabigat kasapula ko na yan. Wen, mabait lang tata sumra kayo pa ya. Ay, isa na yun, nagdadarasak. Mabait lang nga ron. Taala at tiwalit ko tata. Ipangatumin ti abang yuwan. Nayuna mi tilimagasot ti abang yaw. Di kalagpain. Lagdawat kay tinayon ti abang da Angie. Nasaya at ayati kastangar aramidam. Ay, panawan mo tin atap nagsubalda. Anya? Wan, subadan damit ati kinasaya at takanakwada. Tinultulungan tamad ida. Pinadpadigwam ida. Adayamat na sayat nga inaramid mo para katakwada. Agraraman ka mo talaklakayan. Nagalas si aramid mo. Ayan ti kwarta ha. Ayan na. No kasta, nagdatonan kan ni Bogs. Wen bes, saan ko nga ron anam namaan? Inaklon mon. Saan pa Nagbiit matan nga Kaslang mo't lagbibisin launayin iti boyfriend Agad-agad. Sus, sana all. Di saan pa'y. Kaya't nasa Juan,
Ada posibilidad na nga aklonem to. Oh, adamot panagayat mo kenkwana. Saan ko pa'y amasumbatan day ta, bes? Kinapudno na. Kasla nga awan mariknak, ana idumduma para kiniboks. Anya? Adaken ka day kano aklonem. Ngam, ti ko mapanagadal mo ti unaam, ha? Bes, Ijam ko mapailaang ti makinobyo, bes. Tapno sana madadaol ti konsentrasyon mo nga agadal. wen, don't worry, bes. Diyak tumalipatan ti nagkinariyan ta. Tauray na kiayan ayat kan, ta nakaturpos kamutan. Bes? Ulitat, saan ama sayang mati sakripisyong kanyak? Promise, bes! James, mabitlaan. Nag-text ni Bewley. Ha? Ada ka no pailaang ijay town? Basta ka di. Itay ka no pa'y nga gururay taxi. Ngamawan maluganan na. Pasig ka no na punno. Di nasayat. Suko naglangin. Okay ka dilangken ka? Wana, sige. Suko nga ro din ni Violin ni Plaza. Alaman nga rod. Anak, kababain pa ikit din. Hindi ko mamuti pagbain na. Si kakit di. O sige, mapanakon. Talaga adyak makontak ti cellphone ni James. Nalobat nga ta? Ti cellphone ni Violin. Agri-ring di na mo't sumbatan. Ay, madanagan-ak. Anya to rasen? Amang ano niya mo't tinapasamak kadakwada. Talaga adyak makontak ti cellphone ni James. Nalobat nga ta. Ti cellphone ni Violin. Agri-ring di na mo't sumbatan. Madanagan-ak. Anya to orasan? Mga luanyamot din tinapasamak kadakwada. Awagak manan ni Violi. Awan na talaga. Di na sungbatan. Di na nga tamang manggag ti awag ko. O ano? Paawid ang ngatan. Sabay ko matakas ng hagpais. Anyang ngatan tinapasamak ka dagit idwa. Apay nga wanda matan. Ha? Ada nagsarta nga lugan iti batok. Isuda siguro nday ta. Sabay ko matay sudan. Bes? Uy, apay nga ita ka lang. Ayan ni James. Kwa, nagtaksi ako na nagawid. Nadadaal man ang tilugan ni James. Anya? Ala, umaykan. Ay, apay nga karadadaal no aglogan ka. Nagbati ni James si J. Auto Shop. Bambantayan na tilugan na ang matartarimaan. Ah? Ay, naimbag man. Tada pala open a shop iti kastoy nga oras. 24 hours samat day a shop, bes. Sige, tagsukatak biit. Ituloy mo ti maturog. Sorry, iti disturbo. Kinapudno na. Sanak pa'y nakaturog, bes. Inururay ka. Kasta ka di? Pasensya kan, bes. Naturog ka kumalatan, Ay, kasano ang makaturog ngagdanda nagakmet. Sorry, bes. Nakasilent ti cellphone ko. Jack nang nagtiawag mo. Kat ni James, talaga ka di naka-off ti cellphone na? Jack mo. Kasla na ibaga na empty battery. Kasta ka di? Ngala, maturog kan.
O sige, mangan ka pa ya. Wan bes, agsukatak biit. Kan agarami dakpay iti report ko. James. Hello, honey? Hello. At outing mino Sabado. I-treat na kami ni boss. Sumunod ka? Ha? Ay, kuha. Adamot na iran na a seminar ko iti dayta nga aldaw iti Bagyo. Anya? Pasensya ka na, ha? Okay nga rin. Mawata. Amo ka maawatan na. Of course. Sige nga rin. Ituloy ko pa itar Aramida. Bye. Bye. Amo ka nasakit tinakam na kanya. Sana mabalin asa anak mo't adumar ay iti seminar. Siyak ti imbaon ti principal kan masapol at trabaho nga umuna sakbay ti lang ay. Amok mo't kiti maawatan na ti James. Ngam no dinak maawatan. Addaken kwa na daytan. Pare, Kasanoitan parts. No sana sumurot ni Angie, saan mat asumurot ni Bioli iti outing tayo? sigurado rita. Mabalin mo man nga awisin ni Violi. Mabainak sa parts. Bayam na siya timang ibaga. Awisik para kin ka. Sana all. Sige man nga rod parts. Barang ijeton ti pangaklunan na kanya. Sana all na talaga. No aklunan nak, ag-blow out ak para eh. Anihan? Awan. Agpada na napintas, dagiti nobya ta, no kwa. Di ka pa'y lamang namnama. Nasaksakit na mapahay ka. Awan dakas na timang namnama parts. Ngam saan mo unay ang namnaman? Laglagi pa agar-arm ka pa'y lang kang kwana. Nya kamotan. Kasla si kapay best friend ko timangupay kanya. Saan nga iti dayta? Narigat tinalabos sa panangnamnaman maminsan. Bart. Tanong babae ka, nasakit nga klunan. Basta, dakkel tinamnamak nga klunan ni Bioli ti ayat ko. Nagsayatin ngayon o kasta. Parts, ipagamot ka ni Angie ah. Tulungan na. Please. Sige. Ibagak to kang kwana. Girl, I need you. I need your love. Anya man ang tikit kita tanakatatidog man ang tatangad mo. Takasin bakit? Te, Pagpakamtuman na gaytay dua ababay a borders mo. apay manen aya. Paritam idang agpastrag iti lalaki diti balay. Taapay. Anya ko matipakibyangan ta iti day takat agbaybayad damot iti abang da. Sa nga ili da nga road, di dakat pastrikanaan. Ayaw na ikan. Iparit ko nga round. Hindi damaw, nagululi magkaklaang. Pinalabas ko, di ka nayon nga isa sa rongkar na ya anubyo ni Angie dito'y balay. Ang amita, tuwa damit tan. Uran ni Biolay, at damit nubyuran. Agar-aram kanupay laang dayjay. Saan na pa'y anubyo? Imposible ah. Anya ko matipakibiyangam aya kadakwada. Kun may sa adamot nakamdan, amudan, tinasayaat. Ay, sao si Esther aya. Ang mga luadan tukit din agbukiran tipusig nandita. Anyaman deta asasawa mo? Puutem ti kunak bakit. No di da maalwadan at da agbugi dita. Tatyak, asaan to mailawan da kita border ta. Di ka madanagan. Kun uray pay. Anyat pakibiyanga ba ya?
Sana na ito ti pampanunutag? Di uray man agsikog da balasang. Awan pakibiyanga kadakwana. Oh, mutlagayam. Sa nagato ti sao? Basta jak kayat. Adito iti pagaramidan da iti kalukwan. Tamalas ti kasta. Malasan da kato'y malayag. Aniya? Nagadyak mati palubos Ijay ruar ti pagampangan da. Saan kat adito'y balayta? Unay kati kasta sa umot. Nakasingsing pat daan dyan biulay. Kasta kati ibagbagamaw. Kagpay sumot ti ibagbagak. Basta ibagam to ti imbagak. No saan da ngagtung paliti kayat ko? Nasaysaya at lano pumanaw dan. Anya? Ay, saan ko akayat na pumanaw da? Di ka lang mabain. Nakasingsing put da border. Anya kumatpanggap pa kamang papanaw. Awan, makunak kadakwada. Nadayaw da. Nadayaw. Di makunak. Saan mo ngon unaan dagiti pasamak? Kun saan mo akad ngan timay sa atao, tamadi ti kasta. Panag-aawid manen. Ornosok maten lagi ti adda iti rabaw ti lamsan ko. Agawid ak maten. Makaikawa. Awan ni James mang sukon kanyak. Kumusta nga tanti outing da? Simurot ni Violi. Awamot kiti pagdanagak. Amo ka saan damot abaybayan ti best friend ko. Adamot ijay ni James. Kan agtalagak mo't kitdi ka ni Violi. Oh, dito'y 5 parts. Shot. Alright, thank you, Awards. Nabarta ka ni Box James. Di mo nikan, iti inuman na. Kabalan na dita. Oh, saan ka di pare? Kabalan pa Talaga mo. Kabalan ako. Sige. Gidam? Oo, ba iti bahasa ko? Alala. Oray lagi daman iti nakaro bartek na. Kabalan na pa Agsumbat to pa Oh, pare na to. Oh. Sige, shot mo. Makaturugan. Ngarod. Talaga ka di saan tayo agawid dita? Saan? Nabartag ti driver. Masapatay ko na lang ininton bigat ngagbiyahe, Violi. Sus, kasanon ni Angie. Anya ti irason ko kenkuana. Oh? Nag-text nga minitay. Kat damdamagan na no anya nga oras tayo nga agawid. Saan ka no ang makaawid da, Violi? Tanabartag ti driver da. Maturog dan iti cottage ngay nalada. Ay, nag-text mo't ni Bogs. Saan da ka no abaybayan ni Violi? Saan ko amawatan ti pagig? Madanagan na katsak mawatan. Sa bagay, amukmak adi aginom ni Violi. Tadyak pa'y napuutan nga iminom itinasanger. Nga uray beer ko malaang. Kat ni James, amangan no iso tinabartag. Tanasakit tinagam na asa anak ang nakasurot. Kan namin adun nga inawis na ngam sa anak ang nakasurot. Aday ta. Di nakmanlain text bano inawagan. Iso ko matikang runaan ang mangibaga. Asaan da ang makaawid. Hingam. Kaslaawan anyaman na kenkwana. Girl, I need you. I need your love.
Bioli, nakaturong na kiti kakatwata. Wan nga, Rod. Ngam, aging inom ka pailaan. Talaga ka niya di nakpagusto ng uminom? O rekit light beer mo't lang dito. Sa anak pa'y nga inom iti kasta. Iso nga ro daramanan. Malamat na. Saan ka nagtanag? Saan kong ibagbagay di kayo mo? Alaman langan. Ramanak tapno maibos daytan kat maturugtan. Oh, wow. Kasta. Sige. Tatana ka buti. Minunga pa'y. Nagpait. Talaga kasta lang dadamo. Nayon na pa. Saan ko akayat tiraman na? Sige pa. Ura kita. Mayat to no madamdama dayta. Oh, anya ti Mariknan. Saan ka diya mayat? Medyo, kasla maulaw sa amat na. Sus, may sagad ka gudula ang tinainom mo. Itala ang apinadas ko ti iminom iti nasangar, wenno beer. Kasta lang no damo niya ka na. James, di ba? Mong Violin, nagpintas ka. Oray ko rin dumdum ti bumilya ti daya poste. Ang minar mo di kinapintas mo ka. Please, Violin. James, please. Saan? Violin. James, saan? Ay, nasimbakit tisikot ko naglaba. Ay, nagligat la. Kita talaga ti bumakitin na ya. Ni, tinsamat lugan ti nobyo ni Angie dahi dyan nagsar din iti batog. Isungag pa iso. Apay nga imay katrimbar mo ni Angie anang isuraw. Dahi dyan. Nagturungan iti kwarto da Angie. Di na nga taam mo, anapanan ng isuro ni Angie. Sa bagay, ang damot kiti ni Violi, madanon na dita Agtimpla, magpakid iti kapik. Ay, naimbag ka ni Nato Naimbag, tawan ni Nato. Sigurado, adamanan may baga na nung nakita na anapan dita, ti kaayan-ayat ni Angie. Violi, nagsangsangit ka? Abay nagsangsangit ka, nakaara ako kanya, friend. Awan, friend. Malagip mo man ang tinapalabasan niya. Friend. Malala. Maturog ka kitin, rabiin. Ala, maturog tan. Idipo mo ta cellphone mo. Ginanatan, friend. Sorry. Naisturbo ka. Sige. Ituloy mo ti maturog, bes. Wen, maturog tan. Nupay narigat, bes. Nasken nga awaten tan tinapasamak iti pamilya ta idi. Uwan, bes. Tahuray anya pa'y ti aramiden ta. Saanen ang maisubli pa'y ti biyag, dagiti ipatpateg ta iti biyag. Bogs, yung kasukuran ni Violi, manganda itirwara. Anya? Masadota kumarumarita pare. Anya? Jesus, di kagsarod-sadot, no kahit maamagunod ti ayat na.
Inakmat lang kami naklunanan, pare. Inaksamot kayat ni Bioli. Di ka maupay. Adadang ipakitam kit di ti kinaanos mong agaram king kuana. Kitam, no di matinagan tirik na nakin ka. Girl, I need you. I need your love.